igsoon. Sa ato pang previous nga MR, tulusan nga Dios ni sulod diri nato nga mga salang mga tao apan pagluwas nato mga igsoon. Salamat kay sa Ginoo na sa ato pong MR yung diri nga kinahanglan manata sa espiritu mga igsoon. Manata kanunay sa espiritu, labitang manata sa espiritu, labitang mulawas sa atong kalag. Gikan sa atong sulod awas ang iyang kinabuhi ngani sa atong kaugalingon unya ang atong unon nga madunuton paambitan niya na kinabuhi mga igsoon. So praise the Lord. Naisa ng Ginoo pinagi sa atong pulong sa Ginoo nga dili na ita mahadlok ini kaulayang mga paglutos ngano man ini atong lawas madunot man gini apan kung mabuhi ta kanunay sa kinabuhi sa Ginoo adlaw-adlaw mga igsoon kining lawasa dili ni madunot kung dili ilisa ni lawas nga dili madunot. Praise the Lord. Nya sa kaonpod kanang sa nambitan ko nako diri sa napulo ka mga labing dakong mahinungdanong usa aron matukod ang lawas ni Kristo. Natandog ko sa duha ka mensahe mga igsoon. Sa isa ka mensahe sa duha ka pulong mga igsoon. Ingon diri nga usa ka Biblia o usa ka Dios mga igsoon. So nagkinahanglan diri tag Biblia mga igsoon. Ngano man diha sa Biblia daghang kayong mga pinadayag mga igsoon. Dili nato masabtan sa atong kaugalingon una-una. Apan daghang mga hulagway, mga pasumbingay nga masabtan nato mga igsoon. So dayon yung tagbasa ampo sa pulong sa Biblia mga igsoon. Adlaw-adlaw tagaan nato sa gigayon. Bisan utawag lang ta sa ngalan sa Ginoo ug magahin og bisan 10 minutos na lang pagbasa sa pulong mga igsoon. Magmutubo gyud ta sa kinabuhi. Kaya doon na tayo usa ka Dios. Ang atong usa ka Dios na ano man sa atong sulod, nabuhi naman siya diri nato, nagtubo, nagkoreksyon nato adlaw-adlaw. Yatang gihukman nga kita na kita nakasala. Muna iyang paghukom nato adlaw-adlaw. Dili na nato ulaton kung kanang unya sa hukom mga igsoon. Kundi adlaw-adlaw gihukman ta sa Ginoo. Aron gyud ta mahisama niya mga igsoon.